Usa ka lalaki patay human gidunggab siyang silingan sa Cagayan de Oro City. Hinoon suspect dali sab nga misurrender sa kapulisan. Patay na diyang nadala sa ospital ang 26 anyos nga si Carlo Laano gumikan sa grabing sama dinunggaban nga nahiaguman niini. Naitabo ang insidente sa Burgos Abellanosa Street, Barangay 17 sa Cagayan de Oro City pasado alas 12 sa kadlawon adlang Lunes. Suspect ang iyang silingan nga minor de edad. Sumala sa kapulisan nga naglalis kuno ang duha hangtod nga misangko sa maong krimen. Paspas kuno nga misibat ang suspect paghuman sa pagpanunggab. Hinoon pagdabay sa pipila ka oras misurrender kini sa kapulisan ug giangko niini ang nahimong salaod. Sa karon ana na sa piskalya ang suspect ug posible kining magatubang og kasong homicide.